Hello, good morning. Madiyaw nga hinaat kanatong tanan. Karon nga episode, atong hisgutan ang topic, the process of mediation nga dumalahon sa kapitan nga na sa barangay. Ang katarungang pambarangay o barangay justice system, usa kini ka mekanismo din ang duha ka partido, ang complainant o ang respondent, husayon sa lupon sa barangay sa tumong og tuyo nga makabot ang usa ka malinawon, patas, hapsay og dili gasto nga pagsulbad sa problema sa nagkabangi nga mga partido. Adunay tulo ka mga proseso ang paghusay sa barangay. Kini mao ang gitawag nga mediation proceedings nga dumalahon ni kapitan. Second, ang conciliation proceedings nga dumalahon sa pangkat members. O ang ikatulo, mao ang arbitration proceedings nga dumalahon sa mapili nga mga arbitrators. Ang mediation nga pinakauna sa tulo ka mga proseso ato na kining nahisgutan sa nilabay nga mga episode. Apan gusto lang nato hisgutan pag-usab aron hugot nga masabtan sa mga lupon practitioners sama sa kapitan, lupon sekretary o mga lupon members alang sa epektibo o malampusong pag-implementar sa programa sa katarungang pambarangay. Question: pwede ba dumalahon ang mediation gawa sa kapitan sama panalitan sa mga barangay officials, mga barangay kagawad, o mga lupon members? Second, kapilaman ka bisis mapatawag og hearing ang kapitan. Third, pilaman ka adlaw ang mediation period o kanusa man usab kini magsugod ang paghihap nini. Fourth, pwede ba ma-extend sa kapitan ang paghusay human sa 15 days period nga gitugot sa balaod. Kini nga mga pangutana ang atong hatagan sa pagtagad ning atong short video presentation. Sumala sa RA 7160 or Local Government Code of 1991, particularly Section 410, gaingon nga human masangat ang reklamo sa barangay gamit ang KP Form number 7 o human usab mabayari ang filing fee. Pagkasunod dayon nga adlaw, kinahanglan magpagawas si kapitan sa notice of hearing ngadto sa complainant gamit ang KP Form number 8 og nakapagawas og napadala na usab ang sumon ngadto sa respondent gamit ang KP Form number 9. Remember nga ang KP Form number 7 mo ang complaint form. Then motubag ang what, where, when, and how of the complaint. Meaning, unsa ang nahitabo, asa nahitabo, kanusa nahitabo, og naunsa pagkahitabo. Ang KP Form number 8 mao ang notice of hearing ngadto sa complainant. Sa among practice, madawat dayon sa complainant ang notice of hearing pagkahuman masangat ang reklamo dinha sa barangay. O ang KP Form number 9 mao ang sumon ngadto sa respondent pagpahibalo sa gitakda nga hearing sa reklamo batok kaniya sa dili pa molapas ang 5 ka adlaw dinha sa pitsa sa pag-file sa reklamo. Ang mga partido gimanduan nga magtagbo sa buhatan sa kapitan
alang sa mediation proceedings uban sa ilang mga testigos. Ang Local Government Code of 1991 gatugot sa kapitan paghusay sulod lamang sa 15 days period, which is non-extendable, meaning wala gitugot sa balaod nga i-extend na kapitan ang 15 days period. Ang paghihap sa 15 days magsugod nganha sa unang adlaw sa pag-atubangay sa duha ka partido, dili magsugod sa pitsa sa pag-file sa reklamo. Ang lupon sa barangay dili korte og si kapitan dili huwes. Ang rule sa kapitan mao ang pag-motivate, pag-facilitate sa discussion ug ang pag-encourage sa mga partido sa paghatag og mga solusyon alang sa kasulbalan sa ilang problema. Ang kasagaran nga pangutana nga kapila gyud mopatawag og hearing ang kapitan, aday mo ingon nga kaduha, katulo, kabisis lang mapatawag si kapitan. Atong balikan ang implementing rules and regulation kon IRR, particularly Section 7, Rule 6 of RA 7160, may tungod kini sa hearing nga paghimuon sa kapitan. Wala gihisgote didto kon kapila ka beses mopatawag ang kapitan. Alang kanako dili question kon kapila maghearing si kapitan, makaupat, kalima, kaunom, kahiring. It doesn't matter. Basta makabot lang ang malinawon nga kasabutan o amicable settlement. Ang importante nga nasulod kini within 15 days period nga mo ang gitugot sa balaod. Again, kung kamo nakauyon, please subscribe, click the notification bell para updated kamo aning atong gitawag nga knowledge learning in Katarungan Pambarangay. Again, kininausab ang inyong higala, si Kapitan Bert Enriquez Maingon. Daghang salamat and God bless us all.